First and foremost, ako day si Ali. So, akong piece karon is Bisaya entitled Gihigugmatika. Pero ayaw magpailad sa title ha kay murag real talk di siya gamay. So, pasensya lang daan sa mga maigo. Kita ninyo. Okay, so game. Gihigugmatika. Isa kini sa pinakanindot na linya sa dunggan. Nindot, labi nagsaimuhan ako madunggan, nindot. Kay tungod, dulot siya sa kong dugan. Ay, nindot, apan sa kadaghang tao sa kalibutan, nagasgas na ning linya sa kadugayan. Gihigugmatika. Sa una, pag kining linya imong madunggan o imong buhian, siguradong minyo ang padulngan, kay tinudanay man. Apan karon, maskin sa bagoran nimo na ilhan, pwede nimo ning buhian. Ang padulngan, ang ginatawag nilang langit sa kayutaan. Grabe taong laon ka sa langit nga kamara ang gamit. Hay taysa, layuan na ba natong naabtan? May paningtulaan no, layo pa ang naabtan. Ang among relasyon, natapos ra taon sa way hinungdan. Ang saon taman, naa naman untay preskong isda sa iyang atubangan. Pero nangita pa man jud pasayan, pastilan. Balik ta sa linya nga gihigugmatika. Ay taysa, linya ra diay ang pwede balikan ha. Dili ang relasyon ninyong duha nga duwa-duwa ra. O ang gugma nimo para sa iya nga gisayangan ra. Ana sila, dali ra kuno moingon og gihigugmatika. Ang problema, unsaon nimo pagpakita sa iya ha? Effort ka na ang basihan. Apan sa karong panahona, di na nakakumpiyansahan. Kay pati player, andam na mo gasto ug maghago, makuha lang ang ilang tuyo. Ang maduwaan, ang imong dughan, ug makashoot sa tinaguan. Ginapasaligan ka na, ikaw na lagi iyaha ug wala na ilain pa. Pero ginaingon ra dayto niya aron madakan niya sa kama. Laki pa imo, maura jud na isagad sa ilang gusto. Apan, dili na to ihatag tanan basol sa mga laki. Kaya doon na po tayo mali na mga babae. Sagad sa ato madara pog storya. Storyag atik, tapos kama pinaabtik. Ingana kadali nakuha, ingana kadali pod ang pagbiya. Tapos hilak-hilak dayon kay lagi nahigugma ra kuno kunya nga nang pasakitan. Ang tinuod, gugma ba jud o uwag ra ang tanan? Sa karong panahona, maskin dili itsuraan o maskin di gwapo-gwapa, mga baga kay nang magpaasa, mga pilian pa kay mga panuhaka. Pero maskin itsuraan ha, walay karapatan magbinuang. Unta, kung gugma na ang isgutan, magseryoso tang tanan. Bahalag, permita masakitan. Ang importante, gibuhat nato ang tanan para sa gugma mo laban. O kung mabot man sa punto nga, kita buhian o binuangan, at least, makaingon ta na, dili kita ang nawadan. Sa panahon karon, iso na kayo mangitag taong tarong o kasaligan. Pinanila palagi, gadget na yampingan. Kasing-kasing na ang duwaan. Kung sa lalaki, lubot o dughan ang kinahanglan aron sa relasyon ganahan. Karon, aron mapasagot ang dalagang nakursunadahan, dapat ikaw kay itsuraan. O kung dili, dapat na kay sakyanan. Ang gugma karon, mabaw na kay basihan. Dali na lang kayo moingon og gihigugmatika, mura na lang naghay sa ilaha. Apan ang tinuod na pangutana, hangtod kanus hangtod asa ang imong gugma. Hangtod ba sa matiguang mong duha o hangtod ra sa mapula na ka sa iyaha? Kaya ba nimo siya palipayon o pahilakon sa kalami sa paminaw at ubangan sa altar o may rakag palami sa kama? Hinumdumi, lahi baya ang tinuod na gugma sa uwag raha? Mao nang sa sunod higayon nga ingnan ka ng linya ha, nga ingnan ka nga gihigugma kaniya. At sa jug pawn shop migo, liga, ipalantaw sa akong tinuod ba jud kay basin nun niya giilad ra ka.
Uso jud baya tao ng fake karong panahon na. Shoutout di ay sa Permi na ko kasabay. Gigugma ti ka way atik. Pwede ka mabitik kay salon ti kag pinabtik. Salamat.